Patay ang 48 anyos nga babae kinsa empleyado sa Isabela City Hall samtang samdan ang bana niini human gipamusil sa riding in tandem suspects sa Isabela City, Basilan. Nakaalerto si Efren Mamak. Gilayong gitabang niini mga residente kini mga nasamdang biktima human gipamusil sa usa ka umahan sa barangay Lanote, Isabela City, Basilan, Huwebes sa gabi. Apan ang 48 anyos nga biktima nga Administrative Assistant 4 sa Accounting Office sa Isabela City LGU nakabsan sa kinabuhi samtang nagpatambal sa ospital. Kini gumikan sa mga igo sa bala sa lawas. Padayon sab nagpatambal ang 50 anyos nga bana niini. Matod sa Isabela City Police, pauli nagikan sa trabaho ang namatay nga biktima nga gisundo og motor sa bana. Apan pag-abot sa lugar nga gikahitabuan, kalit na lang silang gipamusil sa nagsunod nga riding in tandem suspects. Gilayong nagpahigayon og hot pursuit operation ng PNP batok sa mga suspect nga daling misibat. Giimbestigahan pa ang motibo sa krimen. Samtang nagpaabot sab og pahasubo ang City Government of Isabela, Basilan sa mga kabanay sa ilang empleyado nga namatay. Nanawagan kini sa mga otoridad og paspas nga pagresolba sa kaso aron mahatagan og hustisya ang biktima. Ginakuhaan pa og pahayag ang kabanay sa biktima, lakip ang nasamdan nga bana. Kauban si Bong Vicencio, Efren Mamak, One Mindanao.